na lamang sa paglingo-lingo ang usa ka estudyante human nga nasikop sa mga sakop sa City Drug Enforcement Malay-Balay pasado alas 11:14 sa gabi, Pebrero 10, 2026 sa Purok 3, Barangay 3, Malay-Balay City, Bukidnon. Dinakpan ila nga si alias Wagi, 19 anyos, Holy Tao residente sa Purok City, Barangay 1, Malay-Balay. Koda sa napalitan si alias Wagi og usa ka sasi sa gituag Cebu sa kantidad nga 500 pesos sa usa ka pulis nga nagpakaron ingnon nga mo score sa dinakpan. Dihang gihimo na ang pag-body search sa dinakpan, nakuha siya ga bulsa aga pitaka nga dunay sulod nga upat ka sasi sa gituag Cebu ang ibanabana nga motimbang og 5 gramos nga dunay estimated drug price nga 34,000 pesos. Lakip usab nga nakuha aga usa ka cellphone og 500 piso bill isip drug bypass money. Sa karon dinakpan, paslak na sa Malay-Balay City Detention Facility samtang gihan-ay na ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon pagpayuhot og illegal nga droga. Kapi ba ag imong gipangita? Kapi nga way kontra daw sa tumbalatian? Kapi nga dili ka maproblema bisag aduna kay ulcer, diabetes, di ka katulog pag abot sa gabion kung ikaw mga pe? Ang Santon Plus Coffee Mix mo itimplaha mga katropa. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si katropang Jonathan Lee Soriano, XM News.